Ikaw pa. Ikaw sunod, uy. Ikaw. Ka-31 na. Uy, ikaw pinaka. Ikaw pinaka. Ikaw pinaka. Ikaw dusi ka. Uy, dusi ka, uy. Dusi ka. Guys, good morning natang tanan. So karon ang adlaw guys ag meeting ato sa family house. Sumo to mi anja. So dito mi gabi guys. Demi ampaw. From Cebu. Salamat ka jote sa naghatag tong ampaw. Ikaw uban ka anja no? Okay, so unsa guys mo adto mi anja tanan. So kani kamutan nga ma-complete tuming 5 didto. Kuan lagi well nagdungan-dungan man noon po naman gud sila pas kuya guys ato gym kuha silang eskwelahan. Kita-kita ta ato unsa guys adto sa family house. Palit na laman mi unsa guys og lechon manok, may mangdad-en lechon manok og kanang soft drinks. Kay magpansit man ta kung magbiko, kay to ano may ning kuan nga moy magpansit og magbiko. Magpansit kung magbiko magparihan na unsa amang da. Mo nang aga mga ako na laman ning Papa Gabriel nga lechon manok na lang may mga og kanang soft drinks. So kita-kits tayo to guys. Mato na mi guys. Kita-kits tayo rin dyan to. Kita hapit tayo yung merkado kami palit may og lechon manok. Kapahag amang bajing gamay guys. Guys, ang kimi-kimi. Mato na mi guys. Ang mga kuyas pa na to unsang palis. Sang ipangbalhin ag kanding guys. Ito na nga sabod na. Sang ipasilong kay hala, kamadapit. Basta ipangbalhin ang mga kanding. Tora gamay ito ag anak. Ilaum. Ngingi. Tago. Ag laki tora na to Alang chikchi has among baby kimi. Ay. Hop. Tujok paloy. Na guys, sama sang ipang pasilong ag kanding. Pang pasilong sa kadelikadong maintan. Nge, torang nati pa to Dali, ngare, dali. Nge. Ma, awak ko nga. Tuya lagi ko. Ngita na siyang nati. Ayo ka mabaliin sa na. Dali guys, palit sa mig lechon. Ay, nita lagi. Masuk kayo sa gaga siguro na injo no. Na guys, ang naghan ng lechon. Lechon chicken. Pangtulak sa kuan. Sedan. Karera. Ngeraun. Ha? Saman. Ikaw reda, dana. Para nasa bakon. Sa bakon nas motor. Kami guys. Pizza. Tara to tara. Ito na guys. Sorry. Dito na guys. Dito na is family house. Oy, nana sila Dalton. Ta. Bot na guys. Hi. Uy, na-ice cream day na. Na-ice cream day. Dala miss bye guys. That's mother. How's that tay? Ito na. Wama tay kabugnawan na naskuan. Drinks. Sama ni. Hi. Hi. Guys, spaghetti. Hi guys. Sponsor nila guys. Lechon. Sagdi lang magdibugnaw. Lechon. Ano? Nag-ready na malinis. Isang test skin eh. Naka-attire na may. Sana ako. Nakatayin na. Nagkuha na may guys. Nag-suot na may sa mga attire. Sa Pag-Gabriel. Narad to. Again, jowa pa lagi na joy pa noo. Hi. Si Jane. Ang sama na. Hi. Kagamuhan. Laminin mo. Lamig bali. Wow, lamin mo na. Ay, sa hanap pagkaon. Sa hanap pagkaon.
Guys, mabusog ka dyan rin. Kaya naghanap pagkain na rin. Sinugba. Dahil kamunti. Dahil sinugba. Dahil lechon. Dahil spaghetti pababa. Dahil biko. Hoy! Dali. Ano ka azo? Ay, datay kang kurami. Ang sabang nasa mo ng kaso. Nakaya mo dito din. Sila, busy sila na rin. Sa atin na. Busy sila si Julie. Ano? Buktot ako. Patulit. Busy pa sila luto. Sa atin. Dari ka pala printa. Guys, murag pista. Murag pista. Pista ni sa isa ka pamilya. Pista. Kita. Puma si shirt ninja. Sa mo din na. Halaga din ko iya siguro ni. Nadi ko no. School ko no si Zati. Bukat maguyag na na. Wala na ni. Ate ko ini alap ya ate ko ini. Love you. Agi ka dai. Dara tas pikas bi kay murag bibo na rin. Ah. Kaya ka magbata. Dako na bujag. Dako niya magibujag kuya. Tiyan ko kada agi puno. Wap. Ate, kim. Hap. Pero nakabuwan bantay na ba ako yun? Ba, pila pa nga buwan pa? 7. Ito nagbantay na. 7? 5? Anong form? Mata-mata ni Maki. Para tagipan do. Ngisi naman lagi na. Ngisi naman? Ito ba na? Tatay. Tatay na, tatay na, tatay. Tatay na, tatay. Ikaw. Tatay. Form nga kanang Tatay. Ate kim pinapan nga katunayan na nang Mana kayo yo? Sugod na yoyo. Dihi sakit-sukot si. Ka, bye-bye. Bye-bye. Ibo. Tarhewi. Ya. buyag mo mga foreigner. Ha? Papa. Ning wakos mga bata. Sukot mga bata. Ayo. Aku tak tayo yo. Dan dan dan. Asa ta? Ata? Namun ta? Ito kasi kun. Asa ta? Lepas bibi na nito na lakaw-lakaw. Oton, bye-bye. Inababay yoyo. Kuasa sila. Dagway. Adagan. Naila na paggabi. Manawag big manok dari. Kaya mang litsonon. Ako man palit sa lechon man. Tentus ko nila Giselle. Tingag. Naman. Ikabe na. Nuk nuk. Tawag chicken do. Chicken. Uli na chicken. Nauli na chicken kaya makalitsunon. Gatawa siya. Chicken! Asa naman nag-chicken? Pandari. Depende sa kanang kilo ang kinamakuran. Gamay na. Aga manguran. Depende si dad. Sa edad. Sa edad. O pila imong edad mo imong litsunon. Hindi ako 50 lang ako. 50 imong litsunon. 50 kilo. Ay, si ate. Di ka 50 kilos imo. Magbis mo kung sa edad. Sa 50 na lang ako. Sa 50 kilo. Siya man lang. Sa isinta. Aran dake ang litsunon ni Manang. Magbasi sa edad. Magbasi sa edad. Basta sa edad. 41 kilos. Ate April. 37. Lagi mo ya. Para sa wanron. Pila yung edad niya? Pila yung edad? Ah, 49 kilos. Hindi ka na ating lekson. Ato na Hala, tininaot. Tininaot.
Kuliah ko Mo kumanding. Pilay mo ka kilo. Aga manang sa sinta. Grabe na ka ang litson. Na. Ha? Nagluwa-luwa ng mata. Grabe na ka ng litson na ni. Nagkakuhan, sunod. Hoy, da ice cream. Favorite sa mga chikiting. Da ice cream. Uy, hala. Da ice cream dahil doha ka flavor. Uy, ubi o mangga. Ube, ja mangga. Buong nga doon mga kabataan ron. Has kuya pa. Papailisan na sila. Nas kuya Kinkin, nas kuya Gail. Dali na, dali. Pero baka ano naman, yan na sinsi. Ito na mga kuyas. Abot na. Nabi. Pagkailas tatay. Tara, abag la. Barag tay. Abag bata, abog dyan. Ha? Natulong na siguro hapon po rin lang tay. Habag. Tepung mas tatay ya, tepung mas tatay. Sorry. Tepung mas tatay. Dali. Tulid ya, tulid. Habag pa nimo tay. Habag pa nimo. Ano ba pong tao? Ngayon ka nabagan. Arang habug-buyag. Ka? Wapo kita kan tao. Lagi. Uyab. Wah, pilay uyam. Wah, tay nagdanga-danga. Piste. Bayo pa na nindak. Munti tabi. Yamin. Tapat-tapat na mataglutan na rin. Pwede na. Magman ka rin tayo na rin. Sa una, nagtapa-tapa na tatay sabak-sabak. Sa una tay kayo mo raman yung sabak-sabakan. Karoon na nakiaan na bujag. Tao buyag. Napil na si Jaskuan. Napil si Kuya Gaya sa kanang kinahabugan sa eskwelahan ti. Kuha naman sila kabuk, 8. Parang naliwat mga Gabriel. Kato sita. Dali. Habog ka ajo. Paglaban ko na Kuan doy. Basketball. Habog pa man dayong tatay. Lagi. Kau ito sa ikaw. Dali na. Dali na Glenn. Dali mo tita ka. Kau. Dali. Nalabian nag-height. Arang lamias height, arang bukuha. Ragay sa arang buga gamang pagmamahal. Tika dyan kau. Hawa, habog kang kuya. Beta pong mo kuya be. Ilang mouse kuya gain. Asa ko kya? Bawa. Pilay na nila, 14. Das pizza 13. Tay na mo. Mura na ang duda na nakuin mo tupong-tupong na lubing bansoy. Ara habog man buyag. Kami kau. Ano mo tita? Kami nila. Pamina sa Rinenzo. Pamina sa Rinenzo. Dungaw na sa ati. Dili na koan. Saan ka naman ka sa tupya? Napay. Imo ma ijaan. Gail. Kinahabugan. Tay mo tita. Tita Ali. Mana? Ali kami natin. Kinahabugan. Rakabugan Gail bujag. Ja, sa una magsabak-sabak na natatay si Ja. Karon to nang. Nandiyan magsabak sila. Dani ni silang duha sa una guys magduwa-duwa des dujanan sila tatay. Duha magakatuig danis puti iya. Duha katuig tayo no, grade 2 ug grade 3. Dani si Ja. Muli badi-bading tatay. Ito na, high school na, randali arag panahon. Magdugan rin naman. Muna din na naman. Unot-unot. Shout out sa floor. Ate Johay, Ate Christine, Ate Venus, Ate Ani, ug Ate Patsy. Hello, Majong Otto, mani Otto ta. Tadat ang taglista utang ba? Ang load. Ata guys. Dali to te. Kamu lagi. Mamaya Ata te ka mo te. Mote, boy. Dali mo kan puro ni. Magampol na tanan. Kuya Kinkin, hamas Kuya Kinkin. Kana? To. Kimi.
Guys. Nabibos ice cream. Pais Gail pa, kay mo ito na sa eskwelahan. Pais as Gail. Singkong taklas. Next, ice cream skim kim. Ayaw kutsara. Sige. Kim. Kim ice cream. Nabi ka, baby. Baby, bakuha nga mo ice cream. Bakuha mo ice cream. Magabo. Ay, buniti. Bakuha nga mo ice cream. Si baby cute. Ito baby namin, no? Ice cream lagi ko, no? Ice cream is life. Kapag mga dagkang bata, ito Ilan na sila na sa ice cream. Ang batang gamay. Kahit ice cream. Thanks. Salamat. Lubak sa init mo kayo. Mayroon akong akin. Nagbata. Ingat na isang kilay deh. Oh, sayo. Kuha ka, kuha. Kuha ka dito. Kuha ka? Kuha ka? Ha? Mo? Kuha ere mo. Kuha eh. Butangi. Butangi mo, baby. Itago sa silong na. Sige. Manang, likse! Dali na. Abay mo baso ba? Kaya na. Okay. Mandara. Mantag ice cream. Ang ito. Ang ito. Shush, ginag ko. Ang gara. Hop, ice cream. Ice cream. Ganun ka, ice cream? Ha? Ice cream? No, whoops. Hinay. Whoop, very good. Hinay ha. Careful. Meow. Magkat. Tawag kat. Dali. Meow. Ming. Dali. Kayo mga itatas kat. Dali. Ming. Ama nagkat do. Ama nagkat. Ama niyang kat. Wa may kat beruyaya. Asa kakat padung. Ay siya mga nagkat. Awid. Whoop. Shoutout sa sila ate. Nalistahan. Hi! Shoutout sa mga gwapa, Ate Jo, Ate Christine. Ate Christine. Siya sa Ate Vince. Ate Venus. Ay, ito ang gam sa Ate Venus, Ate Ani, Ate Pache. Shout out. Ada man siya pati. Nagkaon mas ate. Kagulang hoy! Hala, si ate. Ni agas diti. Hala, on mo agas. Das ate, ang disturbohon. Ate, shout out sa sila sa ate. Sana. Ibo ko kita. Adi ka kita. Pidin sa Ate lang. Jo. Ate Christine. Christine. Ate Venus, Ate Ani, Ate Pansi. Pachi, Hi ninyo, Pachi. Pachi. Hi ninyo. Salamat sa inyo mga suporta. Labi na yung Queenie. Salamat kadung. God Shout bless. out. Tagaan pamugdaghan kadung grasya nga mo ibubo sa inyong pamilya o sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya diya sa gawa sa nasod. Yes. Love you. Thank you. Oh! Lagi, yung video sa ko rin to. Ready na ba kasi yung mga number? Kasago ba ko sa eduhan posisyon sa pagpagka? Ako sa mga anak. Ready na? Okay, go. Kang-or. Ang nag-iwingan. Sa nanay. Ibuhang number ug imong edad. Atos ka nga. Okay. Ready? Isa. Okay, bilang. Ready? Ready, go. Video ito. Ready? Okay. Dari kanan. Okay, larga. Tujuk. Number 2, agwa pa. Monday 55. Ikaw pa! Mga na ikinagapahan o ginayawan sa una pa, 52. Number 5. Kinagapahan po nga, ilagan. Ay, 50 pa! Ay, 50 pa na ito sa ba? Ikaanam! Marami yung laki. Yung 48. 45 ang edad, pero murag 18. Ganon. Kinsa may
sunod ito, Jin? Ate Ale. Gracias, Kilo. Kasyam. 43. Para pa mag-3 eh. Ika na po! Ganaton, 41. 40 pa niyan. Ay, kasi 38. Ikaw pa. Ikaw sunod, uy. Ikaw. Ka-31. Uy, ikaw pinaka. Ikaw pinaka. Ikaw pinaka. Ikaw dusi ka. Uy, dusi ka, uy. Dusi ka. Dusi. Pila edad? Edad, uy, edad. Edad. 37. 36. Mo 37 na ka. Karong buwan na. Looking 16. Sunod. Si Dodo. Wah. 14. 32 años. Hala. Lagi ka 15. Ika 15! Ah. Maihi, pero guwapa! Ako ihit. Ang mga edad, hala bilang edad na, nakalimutan ko, 21. Ate ka di sa buto. Siya 16. 28. Ah, dyan. Ay, mas dyan. Ayan na pa. Ayan na. Kapila ka, day. Kapila ba ka? 17. Ika 17. 14. Ato lang na, ito lang. Na 14. 14 pa din. 14. Nariana, 14. 14. Ay, mana. Ibutang na lang. Mga natutanan sila. Ito kayo na mga secret weapon. Sige, off-cam na, off-cam. Off-cam na guys, off-cam. Ako dari, off-cam naman. Dari, magkain ko kahil Magkain ko kahil dari guys. Ako ika 20. Eskilid, mga photographer. Ah, sige. Sige, dali. 1, 2, 3. Nana ni video ha. Sige. Basta kay katawar mo diha. Smile. Waki-waki pun mo. Okay na. Kay mag-pictorial na ang mga kuan. Kakaliwatan. Sige na, kaya kumisa nahurot na siya rin. Ay, kita magtamak ka na to si Ring. Grabe. Ato ko na mo na to si Babas Mangga to. Ang mga senior Siktong ko. Ito ko no. Tungko ko na mo na to. Para mga Ginuwid na na. o panahuman nga sa aga mang pictorial kaya man ang ipang kuan palupad sa Amerika. Ay, si ate. Te, humana pictorial te. Team senior. Team senior. Shout out te. Shout out sa sila ate. Shout out ni Ate Jo, Ate Christine, Ate Binos, Ate Ani ug Ate Patsy. Hi Ninjo. Ate Jo, Ate Kristen, Ate Binos, Ate Ani ug Ate Patsy. Magsuni sila? Shout out. Ha, shout out. Magsuni sila? Murag kami pud ni. Kaga nay bukaw. Ate Jo, Ate Kristen, Ate Binos, Ate Ani ug Ate Patsy. Hi Ninjo, God bless kanunay. Amping ug ampo. Ang Ginoo magubanin sa kanunay. Thanks sa pag-shout out eh. Humana pictorial. Nguli sa mi grabe inita. Harami buha. Uli na ang batang gamay. Bye-bye, baby. Bye, tita. Love, love. Love, tita. Love. Ang pingti. Be strong.
Namping mo sa biyahe. Yun, nay, mato namin na. Sige, nagdaan ka sa dito. Madyo na to. Tuwa ang Gabriel. Uli na mi. Uli na mi guys, kay hapon na. Babay na amping. Bye. Sunod na pod. Bye-bye do. Ay, nagdudut-dut. Ay, di ko pugis ra. Dalton. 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 Ay, nagdidik. Bye-bye. Nasusumang ko. Babay na, tama na mo babay. Bye-bye. Uli na mi. Hindi ko man na. Hapit na. Hapit na. Bye-bye. Uli na mi. Una na mi ninjo. Bye. Jo, ay sa kulog ka. Tanang sa kuno kita sa mission isang vlog. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye. Uli na mi, tay. Ito na mi, tay. Ito na mi ya. Birthday ka, enjoy ka mo mang birthday ko. Oh, puhon. Bitaw, puhon niya. Chatra ko kung sa'yo madahon. Ato na mi, tay. Bye-bye. Oh, ano sa man? Si ate. 30. Muna na mi. Puhon. Muna na mi. Bye-bye. Tay, muna na mi. Ate, mas dito ma-birthday. Oh. Ito na mi guys, kay hapon na. Muna na mi. Ato mo birthday sila sa ati. Asa? Skuan. Ito na mi na, tay. Bye. Imo. Bek. Bek. Happy birthday. Ano mi?